gabi. Gapo. Welcome sa programa nato karon. Nawala man. May gabi, may gabi. Hello. Gabi Gapo. Madungog ra ko? Sir, Yeah. Madungog ra kape. naabtan ako ba sa imong kinala mo koy? Naabtan ako ning imong live karon ba nga ingon manggug ka nga ang Biblia pulong sa Dios. Akong pangutana, kano sa deklarar nga ang Biblia pulong sa Dios o kinsay nagdeklarar nga ang Biblia pulong sa Dios? Straight to the point. Salamat sa pangutana. Natuwa na kasi nadeklara ang tubag. Ang Brad, wala man imong tingog, ginay kayo imong tingog, Brad. sa inyong kuan. Hello, Gapo. Kana, go ahead. Okay. Ang tubag mao ni ang gadeklara nga ang Biblia pulong sa Dios dili tao ang gadeklara ang Dios mismo. Kaya hago ng pulong. Asa man mabasa, Brad? Gadeklara Brad. iyahang Asa mabasa nga ang Dios nagdeklarar nga ang Biblia pulong sa Dios? Kano sa ana dili ang gideklarar? Okay. Tubag, ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15 padulong sa 17, o Hebrehanon 4, 12, o 2 Pedro 1, 20-21. Mubasa ta ha? Okay. Ato basahon kay asa. Kana lang sa dire lang sa ta sa kuan, Brad, dire lang sa ta sa unang ikaduhang Timoteo 3:16. Ang Dios ba'y namulong ana o dili? Kaingon man ka nga ang Dios gid nagdeklarar nga ang Biblia pulong sa Dios. Sa imong unang gigaw, ang Dios ba'y namulong ana o si San Pablo? Tubag. Ang Dios mo ay nagdiktar kang San Pablo. San Pablo. Di wala ko mga kadali lang. Kadali lang. Di wala na ko dili ni issue kung kinsay kadiktar ni San Pablo. Ang ako lang kung pangutana concern ba kinsay nagdeklarar nga ang Biblia pulong sa Dios. Ingon ka ang Dios. Asa man nimo nabasa nga ang Dios nagdeklarar nga kanang Biblia pulong sa Dios. Ingon ka na sa unang ikaduhang Timoteo 3:16. Tamay statement ang unang Timoteo 3:16 nga kana siya niingon ang Dios ang Biblia pulong sa Dios nahawa. Okay, tubag na sige, ipabasa ko na nato. Kung naabay statement niya, ipabasa na to. Kung naabay statement niya, nga niingon ang Diyos, ang Biblia pulong sa Diyos. Di makuha kay di ka mamino sa kung ingon ako kung tubag. Brad, putol-putol imong kuan, Brad. Putol-putol imong tingog, di ta magdungog. Okay, wait. Bago kayo sa pamanas. Putol-putol imong tingog, di ta magdungog ani. Okay. Ikaw madungog man kanako. Wala kay problema sa kuha. Imong signal, wala imong signal. Ang imong signal sa Bargampo, ang imong signal okay ra sa kuha. Ang imuha diya wala may problema. Dire putol-putol ka. Ang imuha Bargampo murag nay problema ang imuha. Sige, ano lang sir? Mangutana ko sir. Asa man mabasa sa Biblia nga ang Biblia pulong sa Dios? Obag niya. Kasimple sa pangutana. Sige, yatag. Mabasa sa Biblia nga Biblia pulong sa Dios. Na. Bible is a word of God.
Basahi ko no ko. Lagi. Okay. Yun na nga. Ato na pasahon din niya. Bible is a word of God. Kasama Kanang term nga Bible is a word of God. Basahi daw ko. Sige. Gadot na maggapo. Okay. Mabasa sa Biblia nga ang Bible is a word of God. Biblia ha. Ang imong gi-challenge nako Biblia. Ang imong pangutana mabasa nga ang Bible is a word of God. Okay. Sumala pa sa atong mabasa dinhi mao kinya itong mabasa. It is a contemporary English version, Holy Bible. Ang pangutana ni Bergapo, mabasa sa Biblia o sa Bible nga ang Bible is a word of God. Yeah. This is ano nga version? The Bible is a word of God. Sa Bisaya pa ang Asaan unsa nga bersikulo na? Unsang bersikulo? Unsa nga bersikulo? ang imo pangutana Biblia. Wa ka Dili ba nga kung pangutana ba? Unsay sita sa Biblia nga ang Biblia pulong sa Dios? Tubag na ko. Ang imo pangutana ganina sa Biblia. So ako ang tubag. Pag moingon kag Biblia, sitas. Sitas ba? Sitas. Na ang Bible is a word of God. Ang imo diay pangutana bersikulo. Ha? Paminaw sa akong pangutana para magkasinabtan na ita. Ako nang gibasa gani. Asa man? Sumala ani nga version. Contemporary English version. Wala man ko mangutanag asa dapit nabas kaber na. Na dinhi. Ang ako pa. Unsa may sita sa Biblia nga ang Biblia pulong sa Dios. Kay niingon man ka nga ang Dios nagdeklarar ana. Na tigai ko. Tubag, okay. Ako nang ako nang gibasa ha. Ang litra, ang pulong, Bible is a word of God. Ang pangutana, versikulo kapitulo. Mabasa na to na sa ikaduhang Timoteo, kapitulo 3, 15 to 17, o Hebrehanong 4:12. Basaha ko no, kanang imong gi-mention nga mga bersikulo, basaha daw nga naigiingon da Bible is a word of God. Okay. Ako nang gibasa ganina nga Bible is a word of God. Sumala ni contemporary. Kabir mo na. Nadiri. Dili na kaber. Nadiri Tanawa ko dinhi. Dili man na sitas. Sitas. Ay lang ka kordam sir, Kinangutan na ramang ko. Lagi relax lang diha. Ang sitas ikaduhang Timoteo 3, 15 to 17. Sa to atong basahon ni Gala kay Zonan. Dos Timoteo 3, 15 to 17 nya Hebrehanong 4:12. Duha ka teksto tong atong basahon ha. Okay, niya. Matud pa sa usa ka version sa Biblia, sa Timoteo, 2 Timoteo 3, versikulo 15, atong basahon. Nagkanayon din You know how when you were a small child, you were taught all scriptures, and it is this that make you wise to accept. Na, dili kita magkasinabtan na yan kay nawa manutingog. 16. The whole Bible was given to us by inspiration from God. Wala. Brad. Was given to us. Sunod, Hebrehanong 4:12. Duha ka teksto to basahon na.
ang Bible gimensyon. Unya Hebrehanon 4:12. Ya, tubag. Okay, yan. Nakadali. Ang pulong sa Dios buhi. Sa to ba katong Bible o to ang pulong sa Dios. Di wala, ang Bible, gitagpi-tagpi man na pulong sa nimo. Dios. Gitagpi-tagpi man na nimo. Mura kagapalit na nagsakyanan nga ni una, ligid, sunod, chassis. Gihatag na ko ang duha ka bersikulo. Na. Mo'y gidangat ani. Straight to the point. Saan nilang? Kanang imong gibasa karon ba? Unang ikaduhang Timoteo, din Hebrehanon. Kinsa may mga author ana? Okay. Ang mga autor, unang-una, ang Dios. Igamit Ang gasulat sa Diyos ana ba? mga- Ang gasulat anang imong sa gabi na lang. Tubag lagi. Ang autor, ang tinuod nga autor, ang Dios, 2 Pedro 1:20-21. Ay, ang mga apostoles, ang mga propeta, dili sila magasulat kung dili kung wala giyahi sa balaang espiritu. So tinuod nga autor ang Dios, gigamit sa Dios ang mga tao aron isulat ang pulong sa Dios. 2 Pedro 1:20-21. Ang Hebrehanon, si Pablo ang gasulat, apang gidiktahan sa balang espiritu. Ang 2 Timoteo, si Pablo ang gasulat, Hebrehanon? apang gidiktahan sa balang. Kadali lang. Kinsa may gaingon nimo nga ang Hebrehanon si Pablo gasulat? Yan, atong basahon ha. Atong basahon ang gitawag og Biblia mismo. Sumala pa sa New Living. Wait lang. New Living. New Living New daw. Living Translation Oh. ato nga basahon may gala. New Living Translation. Nga dinis na sa Hebrehanon. Unsa nga New Living naman ko New Living Translation dire. Very good. Basahan ang pasiuna. Asa may pasiunaan eh. Naman kayo New Living diha. Wala may pasiuna ning the New Living. Wait lang ha. Ya. Bala pa ating New Living ato nga dadon din maligala kay sunan. Yung Living. Okay. So na, sama sa Asa daw. sige. Hebrehanon. Mhm. Anita sa pasiuna sa Hebrehanon. Mhm. Kini ang verse na kini diara ha kita ng kamera ang Biblia. Alam ko ba din kita na to sa kamera diara. Hebreos. Unsay cover ana imong kwan? Holy Bible. Holy Bible. Naman ko New Living Translation o Holy Bible gyapon eh. New Living Translation. Living Translation. Pero wala lang may pasiuna ako Gansi ka kaya ko anay pa si una. Dili ra ko gansi kay naman ko kadali lang. Kadali lang. Nasayop ba ning King James Version karon? Nag-ingon Hebrews author anon. Tubag. Diha sa King James Version wa na masayo. Apan dinhi usab sa kung Biblia na gigamit, wa mo ni masayo. Sa to paasa may tinuod ani kaning anon o kanang ginganlan diha. Wa magkani masayop. Tubag. Ang tinuod kanang duha. Kay sa King James Version wala gisulti diha nga dili si Pablo ang gasulat. Ang gibutang sa King James anon lang. Wa gibutang diha nga dili si Pablo. Ang sa New Living ang nabutang Pablo. Unsa may buot ipasabot nimo anon sir? Unsa man ning anon? Okay. Lumala pa sa dictionary kung sa kunong pulong anon.
Narita. Ha? Palaban Mas yung mayo dictionary gina nga kay basahay. Mas mayo ginang basahay, Brad. Okay. Palaban yung dictionary kay ron makapuntos. Tanang pangutana, ako ginagpapinan o kanang mabasa. Nalisod ko na, Good. mutubag ka nga wala basa-basa. Straight to the point. Good. Ang pulong anon, sama sa gigamit sa Catholic Encyclopedia nga ang pagkatao ni Kristo anon. So ang gigamit ang term sa Catholic Encyclopedia Unsa Binisaya nga ganon? ang birth of Christ. Unsa mo anon. Binisaya ganon? So ang pulong anon wala mahibaloe or wala masayre. Asa man ang lighter? Wala man day may baluin nung moingon magag si San Pablo. Okay, tubag. Dili ako ang gaingong San Pablo, sumala ani nga Biblia. Padakin sa Biblia, magay. ang problema wala ka na mo na Sa kadali lang. Asa may akong tuuhan ani kaning anon o kanang kana. Okay, tubag. Ang imong tuuhan unsay nakasulat. Nakasulat man din sa New Living na si Pablo. O ang diha sa O King James nakasulat man dire sa King James version nga anon. Nakasulat Okay, tubag. man dire sa King James version nga anon. Di po tuuhan po na ko ni. Okay, tubag. Tuuhan nimo na kay wala man na gisulti diha nga Ha? dili si Pablo ang gasulat. Ang gisulti lang diha anon wala mahibaloy. Sumala nga Tara. New King James Version. Sige, Wala ako- gisulti din ha nga dili si Pablo. Samantalang sa New Living Translation nga wala ka ani nga version, kisi ka ang gibutan din ni Pablo. Oh, Ate, na. laing pangutan na. Si Pablo nga mo'y author anak, kay mamanggagi pa suminglan. Unsa man siya, pastor o pare, base sa Biblia. Tubag. Base sa Biblia, si Pablo usa ka apostol. Ya, ako mangutanag, apostol ba? Kaya bago ko ng Wait lang. apostol. Ang akong pangutana, pili lang. Base sa Biblia, unsa man si San Pablo, pare o pastor? Tubag. Base sa Biblia, ay labot lang akong tubag ha. Sa Biblia, apostol, pastor, dili, pare. Ah, Kay ang pare, kung may naman. mabasa kung may mabasa ko sa Biblia nga si San Pablo pare, admitahon mo nga kanang imong simbahan sinaguga siya wa. Straight to the point. Dili po ko mo admitar na sinaguga sa yawa tungod kay ang premise na to bahin kang Pablo. Si Pablo dili siya pare Ate, gidumingista. inani lang Brad. Inani lang. Bro, nahalangan maga sa kong challenge. Inani lang. Brad, basahin ko sa Biblia nga si San Pablo pastor. Kay basahan di kas Biblia letra por letra si San Pablo pare. Straight to the point. Sige. Very good. Sita sa Biblia nga niingon si San Pablo ako pastor. Sige. Niyaman taron sa kining gitawag og pasahay system. So magpinasahay ta ni Ron. O niya, during sa sige. akong pagbasa, ayaw lang pagsapaw kung muuyon kag musupak, basta ako mubasa lang ko. Okay. Sige, sita sa Biblia nga niingon jud si San Pablo ako pastor. Sitas. Relax lang. Relax lang dia Brother Gapo. Pangamuti sa ug pangitag tubag. Okay. Ming matud pa din sa sa Hebrewanon sumala sa Biblia Tagalog ha. Ang Biblia 1905 version. Biblia nga 1905 version. Hebrewanon. Ipakita ang cover ipakita ang cover. Wait lang ha. Okay. Amo kuot pa day wala pa ni kakuha. Wow, wait lang. Relax lang yun. Mm. Relax lang. Sige. Kaya mo ba samanta?
next Sige. nagkuan man ta. Sumala pa sa Hebrehanon 13:20 atong basahon din ha. 13:20 sa Hebrehanon. Sige. Dero. Basahon ha. Dayon ang akong basahon duha ka bersikulo. Dili lang duha na. Daghang bersikulo nga naa sa libro ni Pablo. Okay. Hebrehanon 13:20. Sige, tanawan nimo ang imong laptop diha. 13:20 Hebrehanon. Sige. Ngayon, ang Diyos ng kapayapaan na muling nagkamula sa mga patay sa dakilang pastor. Okay? Hebrehanon 13:20. Dili, wala ko mangutana og ang Dios ba dakilang pastor. Kanang giangkon mismo ni San Pablo ba ako pastor? Lagi. Wait lang, relax na. Kini nga akong gibasa nag-refer pa ni kang Kristo nga si Kristo dakilang pastor. Hebrehanon 13:20. Relax lang gani. 13:20. Episo 4:11. Relax lang ha. Episo 4:11. Naganayon din sa mga Biblia gyapon. Ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propita, at ang mga ibang ebanghelista, at ang iba'y pastor, at mga guro. Na. Si Pablo gyapon nagsulat. Mo'y nga naay kinangatan ng pastor. trabaho Kadali lang. Wala man ko mangutana kung ang pastor gasa ba. Kay kanang imong gibasa diya gasa man na. Ang akong pangutana statement ni San Pablo nga ako pastor ana ba? Sabot ka ba? Okay. Straight to the point. Tubag, nakasabot kayo ko. Hatagi ko statement. Hatagi ko statement ni San Pablo nga siya pastor. Sige. Straight Okay. to the point. Kay tagaan ti kag statement kat si San Pablo pare. Okay, tubag. Ako nang gihatag ang duha ka bersikulo. Hebrehanon 13:20 og Episo 4 bersikulo. Sige. Magbasa kog Biblia ha. The New Sige. Testament Pinoy version. Yeah. Roma 15:16. Pinili niya ako para maging servant ni Christ, Jesus. Siya namulong niya sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest na mag-preach ng magandang balita sa Diyos para maging banal at katanggap-tanggap na offering ang mga Gentiles sa tulong ng Holy Spirit. Nasayop si San Pablo ani o wala? Tubag. Wala masayop si Good. ibasa ang nasayop ang imong pagsabot. Kay naamang ko ana usab nga version Pinoy, New Testament Pinoy version o ini usab nga version ato usab basa. Yeah. Pablo Laing usab pa- nag-mission laing usab siya pastor. Laing pangutana. Pag-ingon ni San Pablo, nga, ay katawa, sineryoso ni nga to. Pag-ingon ni San Pablo, nga, ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Kung sa may nadungog ni mo, pastor o pare? Tubag. Ang akong nadungog. Okay. Ay pagsapaw diha. Ang akong nadungog, wala ko'y nadungog nga mingon si Pablo nga dili siya pastor. Wala ko nadungog nga si Pablo mingon nga dili siya pastor. Ang nadungog na nako, gimension sumala nga version is press. But atong timanan Good. nga ang press nga nag-refer sa Biblia dili na sama sa Roman Catholic nga Domingista. Yeah. Ano man? Kasi Laing Pablo mismo, pangutana kay pare do San Pablo, dili pastor. Buka na. Relax lang lagi. Straight to the point. Sumala niini nga version sa Biblia, si Pablo nga gitawag og priest sa New Testament na version, yamang resulta. Giskutan mo sa bilhin nga si Pablo ning adto o gitawag nato o gagini. Yeah, wala na. Sipahan
O sinagot Okay, ka, dia. man Domingo. Brad. Dili, kung Brad, dili Sabado ba? ay isa nang Ato sa basahon? Domingo kay. Mas Layo maayo na ng ni nga. Domingo. Adara, laing pangutana. Lagi. Laing pangutana. Oh, niya ha. Wala kay nabasa nga si San Pablo, wala kay nabasa nga statement nga si San Pablo pastor. Ako na adyo ko'y nabasa nga statement nga si San Pablo pare giuyonan nimo. Karon dire na sa taas pamulong ni San Pablo. 14:22 ni Inis Lisyon sa Biblia ang Katoliko, ang Douay Rhyme version. Ningon, and when they had ordained to them priests in every church, and had prayed with fasting, and commanded them to the Lord, in whom they delivered. Ingon siya, og sila nag-ordinag mga pare diha sa kada simbahan. Ang pangutana, naaba mo'y paring ordinado kada simbahan. Tubag. Sa Naawala. simbahan, tubag, minaw siya. Sa simbahan nga nag-repair sa tinuod nga iglesia, walay pare, kundili pastor. Si San Pablo nagingon ha, mga pare kada simbahan. Ang question nako, dihas imong simbahan gipasakupan, doon na ba'y paring ordinado? Yes or no? Tubag. Sa tinuod nga simbahan, walay pare, ang tinuod nga simbahan, pastor. Dili, Brad, ani ba? Wala ko mangutanag, ang tinuod ng simbahan, doon na ba'y pare? New Testament, Wala mo ko mangutanag nimo, ang tinuod ng simbahan, doon na ba'y pare? Sa kadali lang. Ang simple kong pangutana, yes or no raman. Si Pablo nangordina og pare kada simbahan. Diyan na pa laing statement ni San Pablo ngadto kang Tito 1:5. For this cause I felt the increase that you should sit in order the things that are wanting and should is ordained priests, ordinag mga pare in every city as I also appointed you. Question, nama mo ay pare nga ordinado sa inyong syudad o sa inyong mismong simbahan gipasagupan karon? Yes or no? Tubag. Straight to the point. Sa tinuod nga simbahan, walay ordin nga pare. Wala ko mangutana og ang tinuod bang simbahan doon na ba'y ordinadong pare o wala? Simpleng pangutana ko. Ang imo bang simbahan nga gipasakupan karon naaba na'y pare nga ordinado kay sire ga ordinaman silang San Pablo pare kada simbahan o kada syudad. Naabawa. Tubag. Sa tinuod nga simbahan lagi, walay ordin nga pare, sumala sa Brad, Biblia. wala dyan mo natuhog akong pangutana ba? Wala man ko mangutana nimo kung ordinaryo ay sa wala ko mangutana nimo kung naabay ordinadong pare ang tinuod nga simbahan o wala. Ang simple kong pangutana kasi San Pablo base sa Roma 15:16 pare siya. Ingon nimo dili pastor. Ikaduha, si Pablo nga pare niingon siya sa buhat 14:22 nangordina silang pare kada simbahan. Gisigundaan pa nako aning Tito 1:5 nga nangordina pa gid silang pare o gi-appoint nila kada syudad. Ang simple kong pangutana mo, diha ba sa imong simbahan gipasakupan karon og diha sa inyong syudad kung asa ka nasakop naaba mo'y ordinadong pare? Yes or no lang? Kay mo kag wala i-explain mo, kung yung kag na i-explain mo. Tubag. Straight to the Ako point. nang gitubag, Brother Gapo. Ako ba ang ipatinaw ha ang imong giyang ganina nga miingon kuno ko nga si Pablo dili kuno pastor matud kanimo. Ayaw ba kaki ang mga naminaw? Ayaw po Nagkalisod-lisod na, nagkalisod-lisod. Ako na nang klarohon. Kay dili maayo nga magbutang-butang ka og Tumagalan ka, kung pangutana, tumagalan. Naaba mo ordinadong pare? Yes or no lang? Wa ko moingon nga si Pablo pare, wa ko moingon nga si Pablo dili pastor. Ako lang giuyunan ang Pinoy niyo ang New Testament Pinoy version kaya nabutang diha press. Pero ang press diha nga nag-repair Brad, tumagan ako. Brad, wala kay statement na pakita nako sa Biblia.
versikulo nani. 1 ug 2. Niya, ato masaho na niya. Ay, wala layo Sa na kay ka. Tesalonica, dumaan sina Abot na Paul mga at Tesalonica, Silas anong trabaho sa Amphipolis at Apolonia. Sa Lalayo na ni imo. pagdating sa Tesalonica, mayroong sinagoga doon. Kaya gaya na nakasanayan, pumunta doon si Abot Paul na magag sa loob sinagoga. ng Ay, 3 asa nang weeks. imong Tuwing sinagoga? araw ng Sabat, sumala pa din Wala man ko mangutana nimo unsang adlaw sila ga-preach. nga si Pablo Ani ba? Okay, karon. Balik na sa Brad, imong pangutana ganina. Wala man ko nangutana Na- nimo og unsang adlaw nag-preach bas Pablo, ni sulod bag sinagoga. Inani Brad, paminaw para makasabot sa kagtarong sa akong pangutana. Pastor na ang gibutang dito. Sa paminaw sa, wala ko mangutana kung sa gibutang diya. Akong gipangita sa imo ha, naama jud kay statement nga imong isubmitar na kung gisulat ni San Pablo ni ingon siya ako pastor. Ang imong gikutlo katong buha o katong Hebrehanon 13 man siguro to na si Kristo punong pare. Nikutlo pa ka atong Episo 5:11. Wa man ko mangutana nimo si Kristo ba pangulo pastor ba wala. Wala sa ko mangutana nimo kung ang pastor gasa ba. Wala. Karon gibasahan ka na kog statement nga si San Pablo gyud mismo pare niya sa Biblia. Pili ti ka. So may imong nadungog base sa kung gibasa. Ingon bitaw ka nga wa pare man siya diya. O karon ang pangutana diya sa buhat 14:22 nangordina silang pare kada simbahan. Gipaluapan pa nako sa Tito 1:5 nangordina pagid silang pare og nag-appoint og mga pare kada syudad. Ang simple lang pangutana ko i-explain mo. Gipapili ra man kanako. Diya mas imong gipasakupan karon nga trimbahan ang simbahan nga Three Angel naa ba mo'y ordinadong pare? Yes or no? Okay, Straight tubag. to the point. Sa tinuod ng simbahan, walay order nga pare. Kay Episo 4:11, ang tinuod nga simbahan o iglesia, ang gibutang pastor, dili na pare. Brad, Ngunit tubag sa pangutana. asya. Unya, Dili, wala sa ko mangutana. buhat, Brad, wala lagi ko usig, mangutana. dili na version. Paminasa. Definition din niya ang pare. Wait lang ha. Paminasa, Brad. Gamit na Lagi, anya. Boy. Nini nga version sa Biblia, wala dimensyon ang pag-order sa pare. Kaya, ang Asa, paminasa. Klaro na ko kung pangutana. Wala man ko mangutana nimo kung naaba ang tinuod nga simbahan do na ba'y ordinadong pare katron o wala. Kay may katungod kas pag-explain ana nga ang tinuod simbahan, wala na ordinadong pare ron kay pastor na. Okay to. Nangutana man ko. Kana bang imong gipasakupan karon nga simbahan do na ba nay ordinadong pare? Yes or no? Kumuingon kag wala, explain. Kumuingon kag naa, i-explain nimo. Sige. Straight to the Ako na nang point. gitubag. Ako na nang gitubag nga sa Naawa. ordin pastor. Sa tubag ordin pastor dili ordin priest or Karon. gigamit Yara. ni buhat 14:23 dili man diri priest ang nabutang or pare. Ano? Buhat 14:23. Dara. And then they had ordained them elders in every church. Elder ang gibutang, dili priest. Busa, napakis Yara. na badgapo. Mabitaw na Yara. gigamit ako. Dia. Nga, Last nga pangutana kay mag-live na ko. Last nga pangutana kay ribat na ko ni. Kasi kadali lang. Last nga pangutana kay last nga pangutana kay mag-live ko ron. Asa. Pare, sumala sa Hebrehanon City. Kanang pulong pagkapare. Dili, wala na nagitugyan sa tao kay ang tao may kamatayon. Asa. Kadali lang. Magitawag dakilang pastor sumala sa Biblia ug wala nagihatag ni Kristo ngadto sa tao ang pagkapare mapuli-pulihan mamatay man. Next question. Lain pangutana ha. Naabay mabasa nato sa Biblia statement ni San Pablo ha nga nangordina sila pastor. Yes or no? Tubag, naa
Na. Hatagi ko og sitas sa Biblia nga sila nag-ordinag pastor. Sige. Sitas. Straight to the point. Ipagawas. Asita so Episo 4:11. Kadalang. Ayaw ko basahin ng Episo 4:11 kaya ang Episo 4:11 gasa may gisgutan diha. Wala mo ko mangutanag gigasahan ba? Lang kay motubag Naama statement si San Pablo nga nangordina sila pastor. Yes, ingon ka naa. I-provide. Nga naingon si San Pablo, I ordain pastors in every cities, in every church. Tubag. Straight to the point. Ganina ra kong tinubag, Episo 4:11 ay lang putla akong tubag nga ang gimensyon ni Pablo, pastor, o pastor diha nga gibutan sa iglesia, ordain. Yeah. Ug mo kana ang giingon sa Dios. Okay. Nani, Brad, nani. Kanang Episo ko. Mo kay mahatag. Ya, ko pugson kay basig magdugoon niya. Na, Brad. Straight to the point. Kanang Episo 4:11. Kinsay author? Si San Pablo, yes or no? Tubag, si Pablo, sumala sa New Living, ang author, ingon nagigamit sa Dios ang tao, si Pablo. Good. Tubag. Question, line pangutana. Aware ka ba nga si San Pablo ang author ana usa ka pare? Yes or no? Tubag. Dili ko aware nga si Ay, looya. pare, kay si Pablo, pastor, niya apostol, niya nagbantay sa atong Sabado, sumala pa sa Biblia, niya mong gigamit ng Pinoy New Testament, nawa niya magitugan sa mga naminaw na si Pablo. Dili siya pari sa Roman Catholic na may nabasa na priest apan is not referring to the Roman Catholic Church. It's referring nato siyang pagkatungdanan nga mao ang gitudlo sa Dios o ni Kristo nga mag-atiman sa At wala man day ka na aware nga si San Pablo di ay usa ka pare. May basa man ko ganin New Testament version, magbasa na po kog laing version. Ang Biblia sa Kristohanong katilingban. Inyong paborito usab nga gamiton. Yara. Nawala man. Hinay. Hinay man. Dia. Pasahon ako. 15-16. Talaga. Ako ni gihimo pinasubay sa gihatag kanako nga misyon. Gihatag yung nga misyon. Diha nga gipadala ko sa paganong kanasuran. Naghalad ko sa akong kaugalingon alang sa pag-alagad sa maayong balita sa Dios. Isip pari ni Kristo Jesus. Ang pangutana, asa man nag-alagad si San Pablo, isipari ni Kristo. Niini bang Roman Catholic Church o kanang three angel nga imong gipasakupan karon? Ubaga lang. Straight to the point. Naamang ko ana usa nga bersyon, Kristohanong katilingban bersyon. Inasa ha? Oh. Naamang ko ana nga bersyon, tubago na ko na. Okay. Pili lang. Wait lang ha. Yara. Duhay tulong ta ha kay sir na to. Kristohanong katilingban, edisyon basa. Katoliko Pastoral. Lagi. Okay ha? Sige, basa. Mas may ginang naa. Sumala pa niini nga Biblia, ang mga pari sa Roman Katolik na ay bisyo. Ay, wala ko mga utanag na may bisyo. Ayaw sa. Brad. Nalayo na yung kasisyo. Amaw lagi na lagi. Basta mutubag na ko, unya sakit-sakit na tubag. Ayaw lagi ing na nga ang mga pare na bisyo. Kaya wala ko mga utana o nabay bisyo ang mga pare. At simpleng pangutana ko niya. Isip pare ni Kristo, asa man siya nag-alagad? Roman Catholic Church na simbahan o kanang three angel nga imong gipasakupan karon? Straight to the point.
Tubag, nag-alagad si Kristo ngadto ni Kristo. Nag-alagad si Kristo nga Nag-alagad itong si Kristo. Pablo ngadto kang Kristo. Wala mag-alagad si Pablo sa Katoliko. Nag-alagad si Pablo ngadto kang Kristo. Wala mag-alagad si Pablo sa Katoliko. Ano ba? Ani ba? Ay Brad, Brad, Katoliko wala man ko mangutanan ni mo. Brad, pamina sa ba? maong bersyo sa Biblia. Yara o, atong ipakita ha. Ang bersyo sa Biblia ha. Ang ato ni kung kuha rin ito ba? Siring rin ito ang kalibutan sa mga Romano nag-anak Ayaw nagbasa ha. Kaya dili man na. Naunsan eh. Layo naman kayo na. Ang kalibutan sa Romano nag-anak mo kadautan. Mataka-taka Busa naman si kag. Pablo wala mag-alagad sa Romano o Romang Katolik kaya ang Romano nag-anam og kadautan. Busa Para man ka. Wala man ko mangutanan ni mo. Anang bagkadautan. Ano ba? Brad, Brad. Tuod na iglesia. Brad, Wala Brad. mag-alagad si Pablo. Ano ba? Ngadto sa Well, Romano. Paminaw sa. Para magkasinabtan na itani. Straight to the point. Likoy maga. Ano ba? Niingon si San Pablo. Ingon siya ha. Naghalad ako sa akong kaugalingon alang sa pag-alagad sa maayong balita sa Dios. Isip pari ni Kristo Jesus. Now, si Kristo kay nagtukod man siya simbahan. Mateo 16:18 awil magkana. Unsa man simbahan na karon iglesia ngadiin siya nag-alagad isip pari ni Kristo. Kanibang Roman Catholic Church o kanang imong three angels karon gipasakupan gasugod diri sa Pilipinas. Straight to the point. Tubag. Asa ning duha? Tubag, nag-alagad si Pablo ngadto sa kang Kristo nga iglesia. Dili sa iglesia Romano ngadto man kay sumala pa ni Good. ang kalibutan sa mga Romano. Good. Okay, nag-anam kadautan. Ang gigamit ay nagpagapini sa Kristohano, ay isang pagkapini. og niini nga Okay. Biblia wa nimo gitug-an nga ang Ani, Brad, ay isang ay na nang ay nagpagpili ana. si Pablo wala mag-alagad sa Romano Katoliko kay sumala pa sa bersyon imong gibasa ano sa mga naminaw nagdaanan og kadautan nag-alagad kang Kristo ngadto sa iglesia ug ang Adventist na three angels Okay. salin Ani, Brad, ani. rimnan Asa sa ay nang rimnan. na tinukod ni Kristo Kadali lang ba? tinukod sa Diyos. Kanaan naman tag Pilipinas, no? Naan naman tag Pilipinas. Salamat kayo ha, nga niingon ka nga nag-alaga dahil si Pablo Isipari, dili pastor, dito simbahan, nagitukod ni Kristo. So, diri lang tas Pilipinas. Ayaw sa lagi. Diri lang tas Pilipinas. Puti anak ko mo. Wala. Ba anang pangutanahan nimo? Excuse me ha. Niingon dito kang nag-alagad sa pare dahil sa simbahan, nagitukod ni Kristo. Straight to the point. Exodo sige, ayaw ba? butang sa imong isig katao. Ayaw sa limbungin review na mong to kagalingon, Santiago 1:21, ayaw limbungin mong kagalingon, nga si Pablo nag-alagad ngadto sa Iglesia Katolika Romana nga pare, wa ko masungkit. Lagi ba? Niingon ka nga nag-alagad dahil si Kristo, nag-alagad dahil si Pablo Isipari sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Karon diri lang ta sa Pilipinas magbase kay diri man kas Pilipinas na sakop kay diri man na nagsugod sa Pilipinas, di ba? Inyong grupo nga Three Angels. Karon ang pangutana, base sa Pilipinas. Kinsang simbahan ang gitukod ni Kristo, Roman Catholic Church o Three Angels? Straight to the point. Tubag. Kung ang atong basihan ang kasaysayan sa Pilipinas, okay? Kung ang atong basahon, naman ko history of the Filipino people. Atong basahon sa ni. History of the Filipino people. Yara. Kay Pilipinas man ang imong gimensyon. Yara. History of the Filipino people. Ara. History of the Filipino kay Pilipinas god. So, sige, ato ning basahon ha. Sa di pagtubag anang pangutanaha.
ato sang basahon ang pahina 45 nga ang Katoliko pagano. Brad, wala ko mangutana og pagano ba ning Katoliko dili. Kay tugbangan ta kaning history na ko. Pilipinas man. Sige. Araming tubag ko, nangutana ka, ako'y motubag, dili ka ikaw mo basta sa imong pangutana. Ano sa mana? Motubag ko sa pangutana mo, dili ka mo basa ka sa imong pangutana. History of the Filipino people. Sige. Mala pa sa pahina 45 o laktod sa 82, pasahon ta. 45 ha? Ipakita na to sa camera mga higala kay so. History of the Filipino people. Yara. 45. Ara. Tanaw na to. Paganism. Paganism consorting with Catholicism. Ang pagano. Ang pagano ba? Mao ni ang Katoliko. O so, ang atong basihan. Unsa to. Kadali lang. Unsa statement yana? Ang paganism consulting the Catholicism. Yes. Ano? Asa ato pa niya, ang paganismo ni konsultas Katoliko, dili kay ang Katoliko ni konsultas paganismo. Sayop ang pagsabot. Pagkaloya. Adiyara Brad, Philippine history ta ha. Lagi Philippine history ta. Paminaw sa wala Brad. Ani ba? Katoliko pagano, ikaw nangutana Dili, kadali lang ha. Dili man issue din yun kung unsa estado. Brad, paminaw. Kay akong gisakripisyon niya akong oras karon na kay maglabi ang tako. Adalang. Lagi, kadali lang. Akong klaron na to ha. Wala man ta mag-issue din kung unsa estado sa simbahan. Organismo ba na o dili? Aware ba ka nga base mismo sa Philippine history ang Roman Catholic Church kinsa magyoy kani ako basahon na. Ingon man ka nga si San Pablo nag-alagad siya sa pagkapari niya sa simbahan ni gitukod ni Kristo. Karon, dili ta nagbasis kasaysayan. Aware ba ka nga basis sa kasaysayan unsa man gyud gitukod nga simbahan nga iyas Ginoo? Ang triangle o kaning Roman Catholic Church, basahon ako ning history. Christianity Spain's greatest legacy. Philippine history and government ha? The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang pangutanan nako, base sa kasaysayan sa Pilipinas, unsay gitukod ni Kristo, Roman Catholic o Three Angels? Straight to the point. Tubag. Sumala sa imong gigamit nga history, sayop na siyang Wala lagi ko mga tanag sayop ba ni nga kasaysayan. Sumala sa imong sayop nga history, ang gitukod diha ni Kristo is ang Iglesia Katolika. Tapos sa debate. Pero Wala na. sumala sa history yapon, dili ang Iglesia Katolika ang tinukod ni Kristo nga naman. Kay pagano man. Ano Brad. Wala na. Pildi na ka. Librong elementarya. Maton nimo, giuluna na nimo sa Philippine history ang gitukod ni Kristo Katoliko. Case close na to. Salamat kayo. Case close na. Wala na. Case close na. Piki ni mong history. Piki una. Dili tinuod piki ni mong history, sumala sa imong gibasa. Pero Ang imo pag yung gibasa nga history na Pilipino, ang imo pag yung gibasa nga history of the Filipino people, ang paganismo dahil ni konsultas Katoliko. Dili dahil Katoliko ni konsultas paganismo. Gayon man pinapili ng mga prili ang ilang gawaing pagano. Sa to pa, ang pagano gipabilin sa mga pare ang gawaing pagano at inihalo sa mga gawaing Katoliko. Tikion na ka. Laing pangutana. Brad, laing history sa. Gisapon sa pare ang pagano. Esa nang imong paring pagano. Ngadto sa Katoliko. Sumala sa libro nga History of the Filipino People. Pahina 45. Brad. Dire na ta. Natimok Ato pa nga kasaysayan ha. Kini nga libro og ikaduhang libro. Ikaduhang libro akong gamiton. Dili na Philippine history. Pag kinatibuk ang kalibutan na ta. Kasaysayan ng daigdig.
Kaina 179 niingon. Nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko upang tukuyin ang simbahang Kristiyanismo sa kanluran na ang katagang Katoliko ay nangangahulog ang universal upang kalahatan. Ibig sabihin, buot ipasabot, si Jesus ay nasa simbahang Katoliko, si Kristo nasa sulod sa simbahang Katoliko. At ang simbahang ito, ang iglesyang mauni, ay inatasan ni Jesus ng misyon para sa buong sangkatauhan. Gisugo ni Kristo misyon para sa tanang katauhan. Question, asa imong nadungog? Asa man si Kristo? Naa sa sulod sa simbahang Katoliko o naa sa angel? Tubag, sumala sa imong gibasang sayop nga libro, sa Iglesia Katolika. Pero sumala usab sa libro nga Katoliko, Palakpakan! sumala usab sa libro nga Katoliko, si Kristo anaa sa badista. Boss ay Diara. impas! Straight to the point! Ako, itubag, na Karon, sumala sa last nga pangutana, last na lang kay mag-live ko. Last na lang, last. Isa na lang ka pangutana, isa ka pangutana. Bro, last na kay mag-live na ko. Si Kristo sa badista. Ato masahon ha. Isa lagi na, huwag ko mangutanag sa Badistas Kristo. Relax lang kay tubag na ko ni sa imong pangutana. Oh. Pangutana man gagawa, tubag ni sa imong pangutana. Usa ug ako ra gani mo tubag gani, mura na magmakisi-kisi na. Kay kabalo ko si mong gamiton ana libro. Munang ay pagsapaw diha. Ay sa pagsapaw, relax lang. Kaya ato ani nagtuon. Sige. Ang mga naminaw mo na magtimang-timbang. Matuor ako kung nasayop ning duha ka libro nako kung magpapakita kag statement gikan sa publisher nga nasayop ni. Gitawag nato og libro nga ang giuluhan argumento bibliko sa pahina sulana ni Monsignor Jose. Unsa na nga libro? Unsa na nga libro? Kristo sa badista. Unsa nga libro? Kita nga to masahon. Mas maigi na to masahon. Unsa na nga libro? Tara. Relax na lagi. Wala pa kuno man sa akong tubag gani. Tara. Ato sa kinini ang basahay man tani. So ang libro nga giuluhan argumento bibliko. God, nako. Argumento bibliko. Nga sa maong librong Katoliko ha. Nga si Kristo sa badista mingona ka. Yes, mingona ka. Nako ana, tanaw na ko kung saan mo paglimbong na ron. Bulabog jud ka ni ron. Kaya ang imong basahon ana ang pagsupak. Take note nga ang yawa murag hilig magsupak-supak. Mabasa. Karon. Di ka sa mabasa. Kaya ang imong gibasa pagsupak man. Gibasa ba nimong tubag ana o wala? Sa ato pa ang imo di ay ana Kadali lang brad, ang yawa may mahilig og pagsupak. Ang question ako, kanang libro nga imong gigamit, gibasa ba nimo ang tubag ana o wala? Argumento bibliko. Karon, nagtugaan man ka na libro hag tinuod, gisuwat ni Bradso. Yes. Ang question nako, nagtugaan man ka ng libro sa tinuoray lang. Yes, tinuod. Tugaan ni ang mga viewers na to dire. Gibasa ba nimo Yes. ang tubag ana o wala? Tubag. Mote tubag sa libro nga si Kristo sa Kasi badista. ba, ang imong gibasa diha ang pagsutak man. Naman ay tubag. Pagsutak, Ang question ako, gibasa ba nimo ang tubag sa pagsupak ka ng libro ha? Yes or no? Tubag, ibasa na ako. Sige, akong basahon. Akong basahon ng tubag. Yara o. Akong basahon ng tubag. Basahon akong tubag. Paminaw. Basahon akong tubag. Demo sa mabasa. Basahon akong tubag ha. Ang imong gibasa ay sa paminaw. Mala sa librong Katoliko sa Masakpan. sulat ni Monsignor sa gipirmahan ni Monsignor Jose
nga si Kristo sa Badista. Dia, brother. Nga Okay. even ang Katoliko mismo nahibalo nga si Kristo sa Badista. Ay, paminaw. Okay, imo mo kang gibasa ang tubag ana. Diara ang gibasa nimo. Hoy, Lucas 4, Ase, diara, nga si dad. Kristo Mao ni imong gibasa, oh. Paminaw sa ba? misulod og simbahan sa adlaw nga Sabado og matod pa sa libro ninyo si Kristo sa Badista. Akong basahon. Basahon na ako. Si Ayaw Kristo sa. sa Badista. Dali, basahon ako. Basahon ako. Basahon ako ba? Basahon ako. Dia. Seventh Day Basahon. Adventist Church Papaminaw na sa. nagdala sa logo nga three angels. Ayaw sa lang imong i-promote ang dito sa Sugod ng Pilipinas. Basahon ako ang imong gibasa nga pagsupak ha. Diara. Basahon ako ang imong gibasa nga pagsupak. Paminaw. Pa ko mahuman akong tubag. Pauman sa tubag Damo sa. na magkatikisim nga naraman tas bibliko argumento. Tubag na ko ni way limitahay. Nangutana ko ka. Sige. Okay. Derita. Tungagan ako ha. Pag ingon sa sakpan. dito ninyo Sakpan. nga si Kristo sa Badista di ay dumagan pa ginato. Nga Sige. ingon ba Basahon ako. ninyo nga si Kristo sa Badista. Ingon na ani. Sa Katekesi of the Catholic Church sa pahina 583 tungod kasi Kristo matinud-anon man nga nagbalaan sa adlaw Sabado. Amo na sa Badista si Kristo. Akong basahon ha. Sige. Pahina Basahon ako ni Ron. Sumala pa ninyo nga libro. Hindi na ko mag-live niya mga alas. Buwan. Tara. Catechism of the Catholic Church. Anak niya pong ko anak. Araw. Pahina 583. Number 2173. 2173. The Gospel reports many incidents when Jesus was accused of violating the Sabbath law. But Jesus never fails to respect the holiness of this day. Sa Magisgot, anak. nga nung iniklara ang librong Katoliko nga si Kristo sa Badista kasi Kristo matinud-anon. Adya. Basahon ako na yung argumento. Anong mahilak mong gani? Basahon na lang. Anong di mo juga musugot akong basahon niya ha? Basahon ako. Ang gitawag nato nga mga dokumento nga naa sa akong gitawag og akamo. Diara. Hagan pa nako ha. Dara ayaw sana. Ayaw na kayo malayo na tasisyo. Naarataan ng bibliko argumento. Catholic Church. Compendium. Dara akong basahon na bibliko argumento. Ayaw lagi ko paibuga na kay amo na libro. Sa pahina. Pagkatuliko na lang magamit ka na. Sa pahina 145 atong basahon dinhi. Ara. Jesus recognized the holiness of the Sabbath day. Sumala pa sa ina lang imong Sabbath day kay malayo na tanan Sabbath day nimo. Ang Catholic Church. Lagi ana na kay malayo na ta. Dara bro. Jesus recognized Jesus Kristo. Lagi ani bro. Kabalaan sa adlaw nga Sabado o Sabat. Lagi. Dere sa ko. Ang librong Katoliko. Dere la ko aning bibliko argumento. Aning bibliko argumento ta focus ta dire kay mo na imong gigamit. Mao maglakta na kag katikisim kay nasakpa na sa mga pagkamungkad ani. Sige. Bibliko argumento ha. Mao ni ang pagsupak imong gibasa. Ingon siya. Ingon sa nabatasan ni Jesus, siya misulod sa sinaguga. Sa adlaw igpapahulay, busa si Jesus sa Badista dihay. Lucas 4:16. Ang gigamit nimo pagsupak niya ang tubag kay ingon man kag nabasa nimo ang tubag. Ang tubag diingon. Paminaw sa sapaw. Paminaw sa lagi. Ubasa ko sa tubag. Yang tubag oh. Yeah. Si Jesus dili sa Badista kay gibungkag niya ang igpapahulay sa Sabado. Ug buot siyang patyon sa unang mga nagbantay sa Sabado. Busa dili di ay siya sa Badista. Juan 5:16-19. Question, nadungog ba nimo ni wala? Tubag.
nadungog nabasa nako nga si Kristo sa badista o Dili, ang kalima, Brad. gituuhan matod pa si mong gibasa nga gibungkag ni Kristo sa Sabado. Pero Wala mo mga tanaw, gibungkag ba ni Kristo ang Sabado? Ayaw sa ba? Dili man isyo din ni Brad, paminaw siya. Ayaw nang bungkag Sabado. The gospel Brad, reports dili, wala many lagi ko. incidents when Jesus was accused. Dili, wala lagi ko mga tanaw, gibungkag ba ni Kristo ang Sabado? Kristo ang Sabado, akusar na Paminaw siya. Brad, dili lagi isyo din kung gibungkag ba ang Sabado. Kun, paminaw sa ba? Ang simple lang pangutana ko. Di ba naingon ka ganina nga imong gibasa ang bibliko argumento sa pagsupak na si Kristo sa badista kay sulod sa adlaw ng Sabado sinaguga. Unya na ay tubag ni Brad Sok na ingon man. Si Jesus dili sa badista kay gibungkag ang adlaw igpapahulay. Busa dili di ay siya sa badista. Ang simpleng pangutana ko, nadungog ba nimo ni akong gibasa karon? Yes or no? Kana lang sa Tubag, nadungog na ko ang pagsupak ni Sok. Pagsupak ni Sok. ang kaning tubag ba? Dili lagi pagsupak akong gipangutana nimo. Kaning yes tubag ba? Kaning yes tubag. Qualify sa akong tubag. Nadungog na ko ang pagsupak ni Sok. O ang pagsupak ni Sok, iyahang gibutang diha nga kuno gibungkag ni Kristo ang Sabado. Dili- Mingon si Sok si Unsan? pagsupak nga si Kristo dili sa badista pagsupak Dili man ni Sok na. pagsupak ni Sok Pero tubag man sumala ni. pa sa libro ninyo, Catechism of the Catholic Church. Hilaw na kayo katauan, hilaw na kayo sa pagkapo. Brad, ayaw ka hilaw. Dili man ni pagsupak akong gibasa. Ang tubag man ni dili man ni pagsupak ni Sok. Was accused of violating the Sabbath Oy, law. gidalat nimo aning trabaho ah. Kanang ni Sok nga gibungkag ni Kristo ang Sabado, mao nay pagsupak ni Sok sa kamatuoran. Kay ang libro ninyo kana nga pagsupak o pagbungkag Dara. Ayaw sa ba? Abot ang magkagbungkag-bungkag. Ayaw sa nanging bungkag-bungkag. Akyus di nga. Sama ni Ay, sa Sok. lagi. Iya ba? Ayaw lagi ko pa ibugaan ang imuhang katikiso. Kanay ako ang madurog. Sabado, ug mato pa ni Sok si Kristo dali sa badista. Pero Ane ba? Paminaw sa. But Jesus never Paminaw ba? fears Akong to respect the Utroon ng pangutana. holidays of Utroon this akong day. pangutana. Matinud-aral Paminaw si sa. Kristo nga Utroon nagparaan akong sa pangutana. adlaw sa Sabado. Busa si Kristo Brad. nagpabilin ang Paminaw kamaturan siya. nga sa badista dili Dira. Katolika Romana. Sana naman daw ka nalayo naman ka. Akong balik ko na, base sa pagsupak na gisulat ni Sok, katang katarungan ba sa badista ba? Gisulat ni Sok ang mga katarungan sa badista nga kuno si Kristo sa badista. Karon gitagaan naghusay ni Sok tubag ani ang libro nga nimo basahan ingon siya. Jesus dili sa badista. Sakto ba ning imong nadungog si Kristo dili sa badista? Tubag sayop ng akong nadungog. Mao na pagsupak ni Sok. Ang pagsupak ni Sok na si Kristo dili sa badista. Pero niingon siya na si Kristo sa badista, gikutlo niya ang Luke 4:16. Ay, Loko 16. Unsay Loko 16? Ha? Unsay Loko 16? Kuno ni Kristo ang Sabado. Mao na pagsupak ni Sok. O sumala ko sa Catechism of the Catholic Church sa pahina 583. Libro ninyo ang Vatican. Ayan na Brad. Nalayo naman ta. Official ninyo ninyo. Brad, salamat kayo. Nasakpan na naman yung pagpanglimbong nimo. Akusar na. Ano magbuwan na ko, mag-live ko. Si Kristo kuno Lagi. naglapas sa ayaw pagsuon ni Sok. Nga mingon si Sok. Unsay Loko si Kristo 16? di sa badista. Unsay Loko Ayaw pagsuon 16? ni Sok. Ama na mabasa sa Biblia Loko 16. Sa Luka. Loko imong gingon dili Lucas, Loko. Ug simban adlaw Sabado ug sumalas yung libro nagbalaan si Kristo sa adlaw Sabado. Loko imong gingon dili Lucas. Sa di ay. Awa, nasakpan na naman kasi mong pagpanglimbong. Yan, ingon pa dyan siya nga, dili man na nasayop eh. Dili man na pagsupat, tubag, wala. Pag-live.
Unya na pag-komentaryo sa iyong programa. Pangutana sa wala na. Wala na, sakoy naman ka. Mo-out na lang ko, kaya mag-live na ko. Sakpan kasi mong Ang pag